everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Biga sa gyud mo, oy! Kamu ba? Inyo sa itong gisabot sila nato. Misulti na siya to kay garbo man kay siya nato. Dili gihapon na madawat ang katarungan na tay, uy. Di gyapon. Tay para na ako, no? Dili gid siya angay magpataka og sulti kay wa may relasyon sa usag-usa. Girespeto na ko ang among panagigala og wa na imo labaw pa ana. Kumusta naman ka, Gaw? Okay raman ko, gaw. Medyo naapaghihapon na nga akong gibati nga kauwaw sa nahitabo gahapon. Buang nga sa ni Renato eh. Nakalitan mo lang ta atong tanan. Wa gani ko magdahom, gaw, nga mag-iningon adto siya. May kalit man siya kalikoy. Mura naman hinuon og sagol pangulitaw tong iyas atubangan sa daghang mga tao. Maubitaw. Mo nang gilainan kung naminaw, gaw. Dako tong sayop ni Renato. Wa ta to siya mag-iningon adto. Mao nay permina mong gilalisan gahapon og karon ni tatay, gaw. Kay para ni tatay, dili man kuno to sayop ay ang gihimo ni Renato. Pero si nanay mo ay nakasabot nako. Magkatawa man lang taan ng tiyo ug tiya eh. Maglibog kita na nila sa. Usahay si tiyo may masakto. Nya usahay sad si tiya mao sayop. Na, ambot lang, gaw, uy. Wag gyud ko kasabot sa kong gibati ron. Pero sagdi lang, Gaw. Kun mo ani gani si Renato, prangkahi lang na sa imong gibati. Ingnon gyud nako siya, gaw, nga dili to maayo iyang gihimo. Oo, bitaw. Sakto gyud ang imong giunahon na, Gaw. Angay nga respetuan ni Renato ang imong katungod. Nagpaabot gyud bitaw ko niya, gaw. Kaya ako gyud siyang prangkahan sa kong gibati niya. Buwangan siya. Ay, kahapon nagdamgo man ko. Nagdream ko. Sumay mo nam gupits. Ano ni? Nagdamgo ko kasi lulugur yun mo. Nagduaw ko na nato. Unsa? Ah, Miduaw siya? Unsa man, miduaw siya nga buhi pa o kalagnaam sa man. buhay pa siya, uy. Aw, kung may nun, pits, may nun. Kuyawan mo sa tanay mong damgo eh. Ah, dakong buhi siya. Dako siyang buhi. Pero, lahi ba? Lahi o mensahe itong iyang gipangayo siya. Unsa man day iyang mensahe ni mo, pits? Nangayo ko na siya og tabang na to siya. Unsa? Ah! Lahi gyud, lahi. Ngayon sa tabang na to, kay kuno, nagkalisod siya sa iyang kahimtang. Mao ba, pits? Nya, human na to. Kay, lakaw man siya siya. Lakaw siya. Ah. Ako siyang giapas. Apas ako siya. Wa, mo siya kalit doon. Uy, di mo ko napita si mong damgo. Ah, nauhay man ko nagkakabot siya. Pero, wala, nasultihan natin ka. Mo tong, ato ko na siyang giapas. Mo na. Murag doon naglibuti pa sabot ang imong Doon na, damgo, doon na, Pits, doon na, ah. gyud. Doon na, gyud. Ay, naalagi. Sa akong paminaw siya, no? Si Bako lang, ha? Basin og naa sa kalisod karon si Lolo na mo. Nagkinahanglan siya sa atong tabang. Buhi pagyug ka, lolo, pits. Kani, positive lang ta siya, ha? Positive lang ta. Positive ta. Nagto kong dako pag yung buhit si Lolo ko niyo ni mo. Maintag buhi pa siya, pits. Dako, nagna kong kalipay kung way daw tang manitabo niya. Alag ka balaka siya, alag ka balaka. Naay ginuos langit, salig lang ta niya. Buhi pala gito siya. Gusto na ko siyang atimanon, pits. Ati manon, ati manon. Gusto na ko nga ako siyang ikauban. Padayon lang ta sa atong pagkampo siya. Dunggo na lagi ta niya. Pasensya na kay ka, Lolita. Di na ko tuyo. Gusto lang kong masayod. Kung nga nahimo to nimo nako, Renato. Pasaylo ako kung napasakitan ako ang imong kaugalingon, Lit. Ang akong punto, maro yun nga. Gibati rin ko tumang kalipay o garbo nga naamo antong higayon na. Dili na madawat ang katarungan na.
Ako mo igihimong sumsuman sa mga tao. Og nahimo kong bati sa mga tao tungod sa imong gibuhat. Lit, giyan ko na ko ang dako na kong sayop. Ug akong ipanumpa nga di na ka mausab pa. Promise na ako nimo. Nasakitan kay ko sa imong gibuhat rin ato. Og prangkahan lang gid kas tinuod ha. Dili gina mahitabo nga magpakasal ko nimo. Ha? Dugay na ko nisulti nimo ana. Nga kutob ra gid sa higala nga akong pagtrato nimo. Og dili gid ko nimo mahimong asawa. Lit, nakasabot man ko sa imong gibati. Ang ako lang, wa pa lang gyud ko kawad is paglaom. Og di gyud mo ang akong paglaom kay makapaabot man ko bisag unsang panahon. Di sab ko mamugos nimo. Ang ako lang nga magpaabot ra gyud ko sa tukmang higayon. Ang ako ra gyung ikatambag nimo Renato. Samtang sayo pa. Ayaw na paglaom nako. Og pangita na lang gid og babae nga parehas nimo. Kay bisag unsaon, dili gyud ko angay para nimo. Kamusta na magkatorebiya? Nagtago-tago gihapon daday. Saon nga nakadungog bang kog balita nga ipadakop kuno ko nila ni Renato o ni Junel. Maubig tawa ko'y nadunggan kay lagi ko na ba? Kay kauban ka nilang tasyog pepito. Bahala na kun unsay ilang huna-huna oy daday. Basta ako, dili gyud ko magpadakop nila. Kay nahibaw ko nga doon na gyud sila daotang buhaton nako. Ilabi na karon nga nakaposisyon na si Renato sa iyang trono. Abi ni Rebs, sukad ba nga nawa si Gurios Mansyon? Di nubaya sad ko ganahan nga mo trabaho dito. Ay, trabaho lang gud. Ayaw lang pagbiya dito aron makapaniid ka sa ilang mga lihok. Naambot lang ay daghad kayong sip-sips mansyon to Rebs. Nawadaan na lagi ko gana dito ay. Mas maayo manggod ng tua ka dito daday. Aron lagi makapaniid kanila. Wa man sab na kapuslanan kung maniid ko dito to Rebs. Saon nga wa namang gusguriyo. Wa na bagga dihibaw kung asa na siya karon. Wa pa gid ay balita kung asa na karon si Greggy. Ay wa oy, wa gyoy nahibaw. Hala no. Asa na day kain taon si Greggy no? Unsa naman day kain taon na hitabo niya? Si madadakapit nga wa na gyoy balita niya. Bisad ang kapulisan wa gyoy balita. Wa gid na balita daday kay mismo si Renato. Wa na say interes nga makitaan pas Greggy. Kay abi nimo, may gipakita sila si Tasyo o Pipito nako. Nga kana si Renato, sinagupra na. Ug dili na si tinud-an ang apo ni Greggy. Mauba to Ribia. Lagi! Gipakita man ko nila ni Tasyo sa ilang mga ebidensya. Naamang gani hulagway sa dagway sa amahan ni Renato. Ay, parihas yung kaayog naong niya daday. Dako kay agtang niya taas kay suwang. Usa ka hardinero nga ginganlan og si Chofilo Budlat. Uy, si Chupilo? Oh, nakaila ba ka ng pangana daday? Oo, oy, nakaila kaayo. Silingan man na namo sa una sa barangay Bulingan. Uy, mao ba? Og nahinumdum na ko siyang asawa, si Mimang Budlat. Oh. Ang asawa ni Chupilo Budlat. Ay mga budlat gyuday na sila kaliwat no. Kung mauna, pwede di ang bawion ni Tasyo ang tanang gipangang ko ni Renato. Kay siya may tinudan ng apo. Di mahibong ang kuno ni Renato ang tanan, oy. Kay sinagop raman kaha di ay na siya. Maunay labing tinuod daday. Baya, no? Mayo untag mahibawaan na tanan. Og angay sa buntang masayod si Renato bahin ana. Malagmit daday. Kana si Renato, nahibaw na nastanan. Maunang gibuhat-buhatan niyag sa si Tasyo. Ay, di na mahibo. Kinahanglan nga, mabadlong siya ni anang iyang gihimo. Ay pitulon gud siya. Kay kung dili siya mapitol samtang sayo pa, basin og makagamot na siya og maayo, ug hakpon na niya ang tanang katungod sa mga karduval. Pero, Terebs,
Asa man karon sila nagtago-tago si Tasyo og Pipito? Kuan. Ay, ayaw lang kong kahadlok gad. Dili lagi ko musulti kang bisan kinsa. Gusto unta nako silang istoryahon ba? Kanus ama nimo sila gustong istoryahon. Oh, bisag ugma lang gud. Bisag mga alas 10 kay basin og maminaw sila sa akong tambak. Sige. Balik lang dinhi ugma daday. Magkita ta dinhing dapita. Kay ubananti ka kung asa sila magtago. Buisit. Nagpapresyo. Burag skinsa. Daran tubig rin. Nel, ayaw na paglakaw. Kumusta naman ka rin? Nabuisit ko ni Lolita. No? Nagkistoryahan na ba mo gapon rin? Oh. Nakistoryahan na mi. Ug iya kong giprangkahan og istorya nga. Wa gyud kuno ko'y esperansa niya. Uy, mau ba? Ginsulto gyud ko niya maayo nil. Gingnan ko niya. Ngawa na gyud kuno ko'y paglaom nga mahimo na ko siyang asawa. Mau ba rin? Mao na. Isiyo na ni ginakon bayana na. Gihagit ko niya maayo. Kung nagtuo tingala siya nga, sayon ra kay nako siyang kuhaon. Kung gusto ho nako nga mapukling ang iyang pagkababay. Gusto may unhaw ni mo rin. Nalago kay ato rin na trabahon. Sagdi lang, Nel. Gamay lang kay kuwang. Kung mabugto na gani ng akong sobrang pailaw ba, makita niya ang katag. Kung ako pa ni mo rin, talir ka na. Wa na'y makapalag ni mo kung gustohon yun ni mo Lolita. Nanago ni mong tananggahom. Pwede ka na mo na siyang paliton. Hapit na, Nel. Gamay lang yung kay kuwang. Kung di yun ako siya makuha sa santong usapan, dadaanin ko siya sa santong paspasan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.